Gusto ka mo healthy, pero di ka gusto mo undang og kaon. Walay problema. Di ka gusto mo hospital, di ka gusto masakit, pero lamig gyud nimo habhab. Diri na ta. Kung moingon ka karon nga gusto ko muniwang, pero di gyud mo ka gusto mo undang og habhab, diri na ta. Diri na ta. Walay problema ana magdagan-dagan sa boulevard, mag-exercise, mag-gym. Pero atong dumdumon nga kung insulin resistant gani ka, wala ginay pag-asa. Mag-fat storage mode nagigihapon ka. Busa. Kung gusto ka mo gamay, gusto ka mo healthy, gusto ka mas mo nindot ang imong panglawas, pero ana ya po kag makaon, habhab ya pong ka, diri na ta. Cheers! Plus, munindot pag-iri mong lab results. Mumobo ang triglycerides, mumobo ang LDL, mumobo ang iyong mga creatinine, SGPT, diri na ta! Diri na ta! Tigihuat ni mo. Grasya? Diri na ta! Diri na ta! Diri na ta! Saan mo dugayan? Saan mo dugayan? O, saray ka? Message na yun.